alang sa atong hamubo nining labi na gid siyang pulong nining kabuntago no. Atong hinumduman nato no nga dili nato masiparit o mabulak ang amahan ug ang atong Ginoong Kristo o si Ginoong Kristo ug yang pulong. Diya sa versikulo 16 sa atong ebanghelyo na sa Mateo kapitulo 11 versikulo 16, may igsoon ni ining kabuntagon sa atong ebanghelyo. Mingon ang atong Ginoong Kristo. Dili buot or gusto sa atong Ginoong Kristo nga kita pareha sa mga bata nga naglingkod-lingkod or nagyampungad sa merkado nga walay gibuhat mga igsoon. Atong hinumduman mga igsoon nga gusto sa atong Ginoong Kristo nga labi na dili kita magpakasama nini mga bata no nga ang mga bata na ato makita ang mga bata diya sa merkado kung dili pahingi lang mangayo walay lain lang buhaton nga kinahanglan tuluan gyud sa atong Ginoong Kristo nga kinahanglan mo trabaho kada muna nga kanunay kita gipahimangnuan pinagi siyang pulo nga buhaton nato unsa ang makaayo diha sa iyang gingharian. Diha sa bersikulo 17 nag-ingon siya, mitugtog mig para sa kasal apan wala mo musayaw, nangamtamig para sa lubong apan wala mo maghilak. Paunsa man nato matagaan ang Dios sa pagpasidungog kung wala tay buhaton. Kinahanglan ang atong mapasidungan ang Dios anata himuon alang sa iyang gingharian. Atong nunduman dili lang nining panahon sa Adbyento sa atong pagpreparar sa pagpangandam labi na gid sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Kristo no nga sa iyang ikaduhang pagbalik mubalik siya aron paghukom diya sa mga buhi ug sa mga patay. Muni ang karon ang panahon sa Adbyento ang unang pagpakataon niya mao ang pagpakataon niya dito sa pasungan. Karon mao na yang paghukom sa mga buhi. Dili lang niining panahon sa Adbyento nga kita makugihon diya sa pangakulit sa tanang panahon sa Christmas, Epipani, Lent, Easter, Pentecost o kung dili gitudloan ta diya sa matag adlaw nga unsa ang makaayo diya sa kong gingharian isip kamong mga gitawag diha sa pag-alagad kaniya. Maobispo or pare kaman or diakono kaman or mga minister kung asa ka niya gipahimutang pinaagi sa imong talento mga igsuon. Atong hinumduman nga ang atong Dios nga amahan nga to sa langit naghatag siya kalainan pagyod sa duha ka tawo diya silang pag-alagad. Ilabi na ni John the Baptist og sa atong Ginoong Kristo. Atong mabasa man diya sa bersikulo 18 nga atong basahon pag-utro no sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 18 nga nag-ingon, mianhi si Juan nagpuasa siya og wala mo inom og bino o miingon sila giyawaan siya. Dili nato matugkad mga igsoon unsa ang kuan sa mga tao. Hinumduman nato si Juan sa tinawhanon lang layo na kayo ang kanin ni Ginoong Kristo kay sanang kayang lasanding ang gospel nga yang kalanon dulon og dugos. Pero siya naanaan niya pero diha siya giandam sa Dios. Gayon siya nga adto ang mataw andama sila nga naimusunod nga labaw pa nimo nga dili gani ka takos nga mo badbad sa higot sing sandalyas. Na bersikulo 19 sa kinabuhi sa atong Ginoong Kristo.
Mianhi ang anak sa tao og mikaon siya og miinom. Ug miingon na usab sila, tan-awa ninyo kining tawhana, hangol siya sa pagkaon og palahubog. Unya higala pagayod siya sa kubrador sa buhis og sa mga kasala. Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga husto diha sa mga resulta niini. Atong hinumduman, lailahi ang ilang pagpakuan sa Dios, mga igsuon, atong hinumduman, sa tinawhanon lailahi gyud sila. Kay og sa tinawhanon sa gingon ko na balaan kayo si Juan. Kay ngano kuan gud siya, wala miinom siya. Dili pa gyud ni Kristo nga kuan pa gyud palahubog pa gyud. Naatan niya mga kasal pero mao man katuyuan sa Dios mga igsuon nga ang tanan nga nawala diya sa gingharian sa Dios nga mapabalik nato no. Sa giingon pa sa tong obispo nga ang simbahan will come. Dili lang kana ang simbahan sa tanang mga matarong, mga righteous, kundi unrighteous pud ang simbahan. Kitang tanan dili man buta ingon nga maperpekto tano. Atong hinumduman mga igsuon, ang Dios nga Amahan naghatag og lain-lain sa pamaagi sa pagpamuhat sa duha ka tawo. Pinaagi kang sa ilang pag-alagad ni San Juan magbubunyag ug ang Ginoong Hesukristo ato mabasa pag diya sa Lucas kapitulo 1 no bersikulo 15 sa kinabuhi ni San Juan nga nag-ingon, kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo, dili gayud siya miinom og bino og laing nga ilimnon, isog nga ilimnon. Gikan sa iyang pagkatao napuno siya sa Espiritu Santo. Muna ang kinabuhi nila binagid mga igsoon ni Juan magbubunyag. Atong mabasa niya po sa kwan Salmo 95 verse 7 may tungod sa kinabuhi ni Kristo. Sa katapusan, manginaw at ko ni ining kabuntagon. Mga igsoon. Naunta, mabuhat na to ang ipabuhat sa Diyos kanato. Ang atong pangayon, sa ragid na ang mabuhat man nato ang kabuton sa Diyos, ang humbleness nato diya sa tag-adlaw, ang humility, sa gingon ko na ang mapainobsanon kasing kasing ang naang pasensya. Uban sa tabang sa balang Espiritu Santo. Mo ginay atong buhaton magkadugay ta o mabag-o man ta o dugay na ta diya sa nangalagad kaniya unsa atong mabuhat diha sa ingangarian sa dihang nagapadayon kita sa pagsunod o pag-alagad sa atong makagahom nga Dios. Mao na tong ebanghelyo gihangganan sa pagpanindog.